Adlaw nga Martes, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagato ako sa Dios, Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagato ako kang Ginoong Hesukristo, nga iyang bugtang anak atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Nagantos siya sa sugot ni Poncio Pilato. Ilansang sa krus, namatay ug gilubong. Niadto siya sa mga nangamatay, sa katulong adlaw na banhaw siya. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios, Amahan niyang kagagahom sa tanan. Ikan dito mabalik siya aron maghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa santos katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, ug sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan nako nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunong alwas sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang unang misteryo sa kasakit. Ang pagampo sa atong Ginoo sa tanaman sa Getsemani. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon namo imong ngalan. Umabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunong alwas sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo.
Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na nakakanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na nakakanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pastilwa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno, dadan tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kadto na kinahanglan sa imong kalooy wala pa. O wala na San Miguel, panalipdi kami ning adlaw sa kasamo. Ikaw ang mga balantay batok sa daotan nit ag sa yawa. Ang Dios na hiling kaniya nag-ampo kami ug himuha. O prinsipe sa langit ng mga balantay ug basagahom sa Dios. Itambok sa kalayo sa tanas ug lain datang espiritu. Sa nga natagaw diri sa kalibutan naning kamot sa pagdaot sa among mga kalagan. Ang ikadawang misteryo sa kasakit, ang paggaid ug ang paghampak sa atong manunubos. Amen. Ama namo nakasalangit, pagdaygon namo ing ngalan, umabot ka namo ing giharian. Matugman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon pasaylo kami sa nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa panalahin no aluwas kami sa daotan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo kami mga kasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno, dadan tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kadto na kinahanglan sa imong kalooy ug panabang. Mawala ni San Miguel, panalipdi kami ning adlaw sa kasamo. Ikaw ang magbulantay batok sa daotan nitag sa yawa. Ang Dios nang hiling kaniya nag-ampo kami ug himuha. Prinsipe sa langit magbulantay basagahom sa Dios. Itambok sa kalayo sa tanan ug lain datang espiritu ug sa natagaw sa kalibutan naning kamot sa pagdaot sa mga kalag. Amen. Ang ikatulong misteryo sa kasakit,
ang pagpupurong-purong sa atong Ginoo sa purong-purong nga tunog namin. Ama namo nakasalangit, pagdaygon namo imong ngalan, mabot ka namo imong gingharian. Kung matungan imong pagbuti ni siyo ta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, imo nga pasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa panulay, duno alusa kami sa daotan namin. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na nakakanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karong sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoong Dios na nakakanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karong sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoong Dios na nakakanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo makasasala, karong sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoong Dios na nakakanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karong sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na nakakanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria na sa Dios, iampo mo kami makasasala, karong sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na nakakanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karong sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na nakakanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karong sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na nakakanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo makasasala, karong sa oras sa aming kamatayan. Himaya samahan sa anak ko sa Espiritu Santo, ngayon sa sinundan karon sa gihapon sa katuigan, nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasiluwa kami sa among mga sala, luwas na kami sa kalayo sa impyerno, dadan tanang kalag sa purgatorio nga sa langit, ilabi na kadto na kinahanglan sa imong kaluoy panabang. Bulang San Miguel, panalipdi kami nining adlaw sa kasamo. Ikaw mo magbulantay batok sa dawtan litag sa yawa. Ang Diyos na hiling kaniya, nag-apo kami kimo akan sa biskretong bulantay mo sa sa Diyos. Tambos ka sa tanas ng itang Espiritu, sa tagaw sa kaliputan ng kamot sa pagdaot sa mga. Ang ikaapat nga misteryo, ang ikatulong misteryo, ang pagpurong-purong sa atong Ginoo sa purong-purong nga tunokon. Ama namo nakasalangit, pagdaygon namo imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman nimong pagbuti ni siyo ta maingon sa langit. Ang kalon namo sa matag adlaw, ihatag namo karong adlaw. O pasaylo kami sa among mga sala, imo nga pasaylo kami sa nakasala ka namo. O dili mo kami tugyan sa panulay, nuno alusa kami sa daotan namin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na nakakanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, na sa Dios, abo ka. Katong sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, Ginoong Dios na nakakanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karong sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, Ginoong Dios na nakakanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karong sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na nakakanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karong sa oras sa aming kamatayan. Amen.
Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karong sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karong sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karong sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karong sa oras sa amoy kamatay. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karong sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo, may usinugdan karon sa gihapon o sa katuigan nga walay katapusan. Jesus ko pa sila kami sa mga sala. Iwasa kami sa kalayo sa inferno. Dadantarang kalag sa purgatorio nga sa langit. Ilaw niya gid kito na kinahanglan sa imong kalooban panapa. O bulasan mo gaya panabdi kami yung adlaw sa kasama mo ka magbulantay batok sa diyotan ni Tagsiyo. Anis ni hiling kanya nagkampo kami kay mga prinsipyo sa itong magbulantay mo sa kampo sa Diyos sa kampo sa kalayo sa tanas ng sa Espiritu. Sa matagaw dali sa kalibutan yung mingkamot sa pagdaot sa mga kalaga. Ang ikapat nga misteryo sa kasakit, ang pagpasaan sa krus sa atong manunubos sa atong Ginoo. Ama namo nga nakasalangit, pagdaygon namo imong ngalan, mabot ka namo imong giharian, matuman imong pagbuot ni sa uta maingon sa langit. Ang kalam namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ngunit pasaylo kami sa mga nakasalakan na. Mudilim kami itugyan sa panulay, no nang alawasa kami sa dautan namin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karong sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karong sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karong sa oras sa amoy kamatay. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karong sa oras sa amoy kamatay. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Maria sa Diyos, iampo kami makasasala, karong sa oras sa amoy kamatay. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala, karong sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala, karong sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karong sa oras sa amoy kamatay. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karong sa oras sa amoy kamatay. Amen. May samahan sa anak sa Espiritu Santo, ningon sa sinugdan, karon sa gihapon ug sa katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasilo kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa inferno,
Dalan to ng kalagsapan katulingan Diyos sa langit, labi na katulong kinalan sa mong kaluoy, mabulan sa Miguel, panirbe kami, dasasama, kamabulan tayo batok sa datan, siya. Ang Diyos ngayon kanina kamo kami kimo ang prinsipyo sa langit na maglantay po sa kahom sa Diyos. Itambog sa kalayo sa tanas ang lalatang Espiritu kasi natagaw sa kalibutan na kamon sa pagdaon sa mga kalayo. Ang kapatid misteryo sa kasakit. Ang paghalad sa atong Ginoo. Ang paghalad sa Diyos ng bata. Ang paghalad sa Diyos ng bata. Kapat nga misteryo sa kasakit. Ang paghalad sa Diyos ng bata dito sa templo sa Jerusalem. Amen. Ama naman ang kasalangit, pagdaygo namin yung mga alam, mabot ka namin yung kingharian, matuman yung pagbuti ni siyota, maingon sa langit. Ang kalawang naman sa matag adlaw, yatag ka naman karong adlaw, magpastilo kami sa amang mga sala, yung mga kapastilo kami sa nakasala ka naman. Hindi mo kami tugyan sa panulay, nanualo sa kami sa daotan namin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, binong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, ampo mo kami makasala, karong sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, binong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, ampo mo kami makasala, karong sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ginong Diyos na kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, ampo mo kami mga makasasala, karong sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ginong Diyos na kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, ampo mo kami mga makasasala, karong sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ginong Diyos na kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, ampo kami makasasala, karong sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ginong Diyos na kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, ampo kami makasasala, karong sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ginong Diyos na kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, ampo kami makasasala, karong sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ginong Diyos na kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, ampo kami makasasala, karong sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ginong Diyos na kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, ampo mo kami makasasala, karong sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ginong Diyos na kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, ampo kami makasasala, karong sa oras sa aming kamatayan. Amen. Himaya samahan sa ako sa Espiritu Santo, may sa sinugdahan karong sa gihapon o sa katuigan ng walay katapusan. Amen. O Isus ko, pasilawa kami sa mga sala, luwas kami sa kalayo sa impern, nugdadan tanang kalagsan ng tuloy sa mga kaloy. Ang kalimang misteryo sa kasakit, ang pagkawala sa Diyos ng bata, o pagkakaplag niya sa templo sa liwala sa mga makinadmanon. Amen. Ama naman na kasalangit, pagdaga namin yung ngalan, mapagka namin gingarihan, matuman naman pagbuti ni siyo, tama ingon sa langit. Ang kalang naman sa matag-adlaw, yata ka naman karong adlaw, pasilo kami sa mga sala, yung nagkapasilo kami sa nakasala ka namin. Ulilim kami tugyan sa panunay, nanualo sa kami sa dautan namin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, kinong Diyos na kanimo.
Bulan ikaw sa babaeng tanan, mula na sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimayo ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa babaeng tanan, mula na sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimayo ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa babaeng tanan, mula na sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimayo ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa babaeng tanan, mula na sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimayo ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa babaeng tanan, mula na sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimayo ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa babaeng tanan, mula na sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimayo ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa babaeng tanan, mula na sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, iampo mo makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Mayas man sa Espiritu Santo, ay nasusunod karon sa kihapon sa katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, basilawa kami sa amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dalang tanang kalak sa pagkaturingon sa langit, ilong nagatunog kinahanglan sa mong kaluoy panabang. Amen. Ang kanang misteryo, ang paglansang o pagamatay sa atong Ginoong Jesucristo sa cross. Amen. Ama naman na sa langit, pagdagon na iyong ngalan, maabot ka namin yung gingharian, matuman ang pagpagbuti ni Siyota, maingon sa langit. Ang kalon namo sa matag adlaw, ito ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa among mga sala. Ingon ka pasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami itugyas panulay, nunalo sa kami sa dautan. Maghimayo ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa babaeng tanan, mula sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Magkasala karon sa oras sa Maghimayo ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa babaeng tanan, mula sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimayo ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa babaeng tanan, mula na sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimayo ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa babaeng tanan, mula na sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Diyos ang mga makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimayo ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa babaeng tanan, mula na sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimayo ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa babaeng tanan, mula na sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimayo ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa babaeng tanan, mula sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimayo ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa babaeng tanan, mula na sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Maghimayo ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa babaeng tanan, mula na sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Maghimayo ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa babaeng tanan, mula na sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimayo ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa babaeng tanan, mula na sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, iampo kami mga makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. May sumansara sa Espiritu Santo, ngayon sa hanggang karon sa kiyama sa katuturan. Jesus ko, sila kami sa mga sala, sa kaisang pinagdala ng mga patuloy sa ating mga sa mga kaloob panabang. Kaya samahan sa dako sa Espiritu Santo. Amen. Salamat Ginoong Diyos, nanintak na sa kagabihan. Salamat Ginoo sa imong proteksyon, ingatan ka namin, ipakita mo ka namin kanina. Sa mga patay sa mga. Salamat kay Ginoo sa mga kain. Tapos ngayon tayo mayan ka santo-santo.
Nasamahan sa Espiritu Santo. Amen.